Hello guys! Madyong adlaw ni Jong Tanan. Welcome back sa mong channel ay Lixie Vlog. So karong adlaw guys, sigsugo ni ko ni Timerbe paadtos Mercury Sagna kay mo palit og diaper og wipes og pagkaon sa bata, Gerber. Anja guys, siniguli na mo magluto si Ate Ilay og kuan. Tanghon butangan og hipon og manok. Patanawon na mo na inja guys, inig abot na ha. Nagluto si Ate Ilay og kuan guys. Say nga dala te. So, ambot sa nilipangam. Kanang Hipon with lechon manok and a lot of vegetables. wow, lami guys na. Jaro kita uyab ning nagluto. Pampuo agagi. Lami nati ko ana sutanghon man na. No. Di na sutanghon na manok na hipon. Og na ay mga gulay. And kinds of vegetables siya ro gipa. Guys, samot na agilo, dang aga na grabing mahal karing siya guys, grabing bugata din na yung haliran. Pila naging ang ate din? 20,000 lang. 20,000 lang sa kalam. Lamig din. Mauga-uga ba niti og kuana? Sana all mauga. Ako nang nang mula dito. Bisagi. Dami naman ko dahan yung tilaw na ko. Pwede na. May lasa ng gulay. Pwede na ka magminjo te. Ang gulay ko kawa pa ng lasa. Latin tilawan. Ilaw ay makain. Jati. Mia oy. Mia te. Napay repolyo. Dahil po na Hani karot. kanin ba? Panas ko. Pila repolyo dan Agay Hey guys, ilunod na to na yung pampalasa at makalimutan sa atong mga pangalan. Siya pa sa imong ex te. Ayan. Ayaw. Imong uyab day ron. Why, yeah. Uga na. Namin yun na. Shout out sa mga crush na, oh. Siya. Wala sila kay Bao. Nga to karon sa Mindanao. Wala. Asa dapat sa Mindanao te? Surigao del Sur. Surigao. Abinido Katino. Abinido family, shout out. O Daronday family. Di na naman nasa Santo Bantos, no? Kay mo uga man. Nami uy, da kita rabang upat mga an. Nagpana. Sa trabahan ti di ay. Sa gamang baby to Bisig tan as kukumilon. Luto na awa pa. Hapkok running kuan repolyo. Guys, Okay guys, naluto na. bulyong pagmong. So aso. Hello guys. So karon guys, matumi og tagbilaran kay gi-invite mi og birthday adto sa Buol. Buol man siguro to, Buol. Kaning nag-birthday guys, tigtan-an ni sa among mga vlog. Salamat ka dili mo te og happy birthday. Salamat sa mo pag-invite sa among birthday. Si Ate Merby may invite sa ubanan pud mi ni Ate Merby uban si Reverse. Ito Miss Bahay man guys, kaya maghapit si Tire. Salamat ka dyan mga Merby sa imong kapagutante. Kaya mapagadyang important og kanang na hapit si Tire. Diyan mo to guys, kita-kita ara tayo nag-abot na mo sa birthday. Happy birthday, te. Thank you. Ito, ang pakalima. Mebe! Si Ate Merby day pa. Picture. Sa abot mig buol og pang birthday guys. Ja. Kami! Sige. Sige, uy! Maligo among baby. It's time to
libang guys siya guys. Sakto po ligoon na libang. Wait baby ha. Baby. Pupo, baby Gigi. Pupo, baby. Buyag man ang pupo ni baby. Te, wax, palihog, te, ba kamay, te? Ay, ayaw na naman. Kaya ikaw na yung babo. Dali na. No. Yeah. In the name of the Father, Son, and the Spirit. Amen. Oh, lingkod na. Panhukasan. Wait. Oops. So, peekaboo. Magdawag tubig mo na eh. Magdawag tubig mo na mong bebe. Magdawag tubig mo na mong bebe. Wow. Ahan. Up. No, baby, dirty. Kumawan magligo. Ha? Guwapo ka? Tiya, kanali ay. Picture ko diha. Katawa ka. Tingnan. Tapos resist time sa mga panday. Tuo kag agko ang na resist time ang eskwela. Relax regali na sila. Katong tag-landscape ba? No. Wala gino. Ay, mga buwak nila, kakawan ng mga buwak. Kaya, ibawal mo na. Ano nga? Kanggo? Abot ni... Ano itong lugar ate? Buol? Itong pamerdihan nga, di eh? Buol. Bro, lagi ka? Limpa naman. Ngayon isda guys, nakahamuloy ka dito ba na? Dagko ah.